Nasuroy ka man lagi. Ay, dili naman ko busy sa balay, apo. Aw, maayo noon. Ay, tuod, kumusta naman ang kinabuhing minyo? Ni ala, daghan na jud kayo nakatunan. Aw, maayo noon. Lagi la, kung wa pa ko maminyo, sigurado jud dili na ko ma-experience sa mga butang, nga wala ko ma-experience sa una. Ingon na nasod na ang kalahian sa minyo, apo. Maujud la, pag-abi man ganin ako, guys cream ra ang anghiyan tilaan. Gani, dili lang kay pagkaon na pa nang angiyang iungit. Nagtuo man gani ko, nga ang Santos ray ang lodhan. Og dinhi ra pud ko ka experience la, nga nagaguho ko bisan og walay sakit. Time para good, apo. Ingunani dining minyo la no. Karon pa jud ko makasuway og mo gatas, nga lain og lasa. Sa ba, apo ni mo, apo, ay? Ha? Ako naman gudon ang gikalimtan. Imuha pa mang yung girikol. Ah, naka-remember day ka la? Ay, okay, go na lang yun ang taon ko sa paghandom. Kay nga naman. Kina ay lulo ni mo, buhok na lang yun ang nibarog. Ubo naman ang gani po ng gahe. Ayaw! Three drinks in the house. Pre, nakoy pangutanan ni mo ba? Ay, unsa man sad na, pre? Di ba, bright man kag English no? Ay, di kayo, pre, oy. Sakto-sakto ra, good. Kay unsa man din ang imong pangutana? Unsa ganito yung English ng pagkaon, pre? Kuan, pre, kanang food trip. Sure ka, pre? Lagi. Unya, pre, kanang mukatawa ko. Ay, siyempre, lap trip. Ah, kanang magpa-music ko, pre. Sound trip. Brighta jud ni mo, pre, no? Natubag mo jud ni mo akong mga pangutana. Unsa pa may pangutana ni mo, pre? Kuan, pre, kanang unsa yung English akong naong? Ay, wali ka kabawa na, pre. Wa lagi. Kayon sa man day, pre. Ay, unsa pa? Bad trip. Ayaw! Three drinks in the house. Pre, ninduta sa kong damgo kabi, oy. Kay nga naman, unsa may imong damgo? Aha ka lagi, pre. Nahimo man kuno kong si Dingdong Dantis. Mao ba? Unya? Mao to, pre. Giayo-ayo ko na akong tila ang dughan ni Marian Rivera. Ay, mao day ito, pre, nga nagbasa ang akong lubot. Laway day ito ni mo. Unswa? Ayaw! Three drinks in the house.